Aron mapadali ang proseso sa pagbayad sa mga obligasyon, ang lokal nga pangagamahanan sa Hagna nagpahigayon og one-stop shop nga magamit sa tanang mga residente gikan sa Enero 1 hangtod sa Pitsa 20. Ang maong kalihukan gihimo aron mapadali ang mga transaksyon sa katawhan sama sa pagbayad sa mga buwis sa yuta, business permits, franchising fees ug registration sa mga negosyo ug uban pang serbisyo nga nagkinahanglan og mga legal nga papilis. Si Mayor Joseph at sa Raniola nagpasiugda sa maong inisyatibo isip usa ka lakang aron mapadali ang mga serbisyo para sa mga residente sa Hagna. Ang one-stop shop gihimo aron dili maglisod ug mahasol ang mga Hagnanon sa mga transaksyon sa lain-lain nga departamento para lang magbayad. Karon giusa na sa usa ka lugar aron mas dali og sayon na ang proseso pinaagi niini nga inisyatibo. Kini usa ka dakong lakang alang sa mas epektibo nga pangmoderno ug usa ka pamaagi aron mapadali ang pag-asikaso sa mga bayranan sa mga residente sa Hagna. Uban ang suporta ni Mayor Joseph at sa Raniola, ang LGU Hagna nagtinguha nga maghatag og masapsay nga serbisyo para sa tanang mga Hagnanon. Kini si Arnulfo Jojo Lagari Jr. alang sa LGU Hagna News. Gipasiugda ni Mayor Joseph Raniola ang pagsugod sa tuig 2025 uban sa dakong mga panghitabo atol sa flag raising ceremony sa munisipyo niadtong adlong Lunes, Enero 6, 2025. Gipahigayon niya ang detalyado nga mga proyekto sa infrastruktura nga nagkantidad dili uminos 300 million pesos nga nakuha pinaagi sa pundo gikan sa nasyonal nga pangagamahanan. Sa iyang mensahe nga gipadayan, tubangan sa mga kawani sa LGU na tambong sa tradisyon nga seremonyas, gisaysay ni Mayor Raniola ang tukmang pag-apod-apod sa pundo alang sa dinlaing barangay. Lakip na niini ang 10 million alang sa barangay Kantagay, laing 10 million alang sa dalan padulong sa housing project sa LGU, lain nga 10 million alang sa barangay Buyog ug ang dakong 50 million alang sa barangay Tejero. Ipasabot usab ni Mayor Raniola ang kahimtang sa cold storage facility, usa ka proyekto nga nakuha niadto niaging tuig pinaagi sa opisina ni Senador Sonny Angara na hapit na kini mahuman. Ang maong pasilidad gidisenyo aron suportahan ang buyback program sa lokal nga pangagamahanan ug makahatag solusyon sa pagtaas sa presyo sa mga batakang palitonon sama sa isda, karne ug gulay. Ang mga proyekto nga kini nagpakita sa padayon natong pagpaningkamot alang sa kalambuan sa Hagna. Matod pa ni Mayor Raniola nga mingsalig sa kalampusan sa proyekto pinaagi sa iyang kolaborasyon sa opisina ni Senator Alan Peter Cayetano. Gitapos niya ang iyang mensahe uban sa saad nga daghan pa ang moabot nga kalambuan nga gipasibaw ang agresibo nga pagpaningkamot sa administrasyon aron mapaayo ang infrastruktura sa munisipyo. Ang nagkarinlaing mga proyekto nga gipakatag sa rinlaing barangay gimugna aron mapalambo ang lokal nga infrastruktura ug mapauswag ang kahimtang sa panginabuhi sa tibuok Hagna. Kini si Bert Condor para sa LGU Hagna News. Ang mga opisyal ug personel sa Bureau of Fire Protection, BFP Hagna Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Fire Officer 2 Arthur Lee P. Maluenda mipahigayon sa isa ka unang courtesy call ni Mayor Joseph Raniola alang sa tuig 2025 nga gipahigayon karong adlaw. Sa maong panagtigom, gipahimangno ni Senior Fire Officer 2 Maluenda ug sa iyang team ang ilang pasalig sa kaluwasan sa publiko samtang gipasalamatan usab ang padayon nga suporta sa lokal nga kagamhanan sa Hagna. Ang maong courtesy call usa ka higayon aron mapalig-on ang partisipasyon tali sa fire station ug sa kagamhanan sa lungsod. Si Mayor Raniola nga nailhan sa iyang kolaboratibo nga relasyon sa BFP Hagna mipadayag sa iyang dedikasyon nga suportahan ang maong inisyatibo sa fire station alang sa kalambuan ug kaluwasan sa lungsod. Nagpasiugda ang maong panagtigom sa padayon nga kooperasyon tali sa duha ka opisina nga nagkapahimos sa mga programa alang sa seguridad sa komunidad ug sa kapasidad sa emergency response sa Hagna. Kini nga panagtigom gipahigayon alang sa pagpaningkamot aron masiguro ang luwas ug malinawon nga komunidad alang sa tanang Hagnaan. Kini si James Harold Tadena alang sa LGU Hagna News.
sa unang sesyon sa tuig 2025 ning Lunes, Enero 6. Ang 11 sangguniang bayan sa hagna ni aprobar sa resolusyon nga nagtugot sa local chief executive sa pagpirma og loan contract tali sa LGU hagna ug Development Bank of the Philippines DBP alang sa pagtuman sa solar power project sa lungsod. Kini maong solar power project nga nahimutang sa Barangay Cantagay mao ang unang renewable energy nga gisugdan sa usa ka lokal nga panggamhanan sa Bohol. Tumong niini nga makapamugna og 5 megawatts nga kuryente alang sa mga konsumidor sa hagna. Sa inisyal nga loan gikan sa DBP, gitaho nga makamugna kini og 2 megawatts nga kuryente isip unang hugna sa proyekto. Kini nga lakang usa ka importanteng milestone sa LGU hagna sa ilang paningkamot nga makahatag og malungtarong solusyon sa panginahanglan sa kuryente sa lungsod. Kining bag-ong solar power project nagpaila sa commitment sa lungsod sa hagna sa paggamit sa renewable energy ug sa pagpalambo sa ilang serbisyo sa kuryente alang sa kayuhan sa mga lumulupyo. Ang maong solar power project usa sa mga damgo ni Mayor Joseph A. Ranyola nga maangkon sa lungsod sa hagna ug gumikan niini kini ang usa sa makapasaka sa kita sa panudlanan sa lungsod aron makahatag og dugang libreng serbisyo para sa mga hagnaan. Kini si Jomer J.S. Bakang para sa LGU Hagna News.